everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Kwarta na, RJ. Kung kwarta, kinsay nagpada? Mausad, no? Dili ka ang imong Manoy Herbert? Ha? May lain kang message. Kadayot. Nagpada ko nimo og kwarta. AJX 882329 ZEP Pala Express. Herbert Kundo 50,000 pesos. Origin Cebu City. Gikan kang Herbert? Tawagan ako nimong number. Ni Asa sa Cebu? Kinahanglan nga magkasulti ni. Kinahanglan yun. Ni Asia sa Cebu. The number you have dialed is either unlisted or out of Buisit! coverage area. Please try. Dili na ko siya makontak. RJ, Dili siya gusto makigkontak ako. Dili siya gusto makikita nako. RJ. Nasuko gid siya nako. Kung niya siya sa Cebu, nganong iya pang gipaagi og Pala Express, nganong wa siya makikita nako. RJ, sorry. Wa kay aning pangayoan og sorry. Nakonsensya ko. No. Ayong Maris. Makapayubos lang ba? Nagtuo siya nga pinaagi sa kwarta. Mahimuot na kay ko. Ang importante nga makikita siya na ako. Ang importante nga makapasabot ko niya. Nga nung napunta ka na ako. Aro dili na siya mahiubos na ako. RJ. Kalma lang, bay. Kalma lang. Ikaw kuno sa akong dapit, be. Malipay ko, nga teksa na lang ta. Hindi man siya makiksulti na ako. Dako nagyud kayo nga kasilag na ako. Unya. Tungod ana, unsa man? Di lang ni mukhaon ang maong kwarta. Nga. Dako na mo kayo ng tabang sa kahimtang yun ni Maris. Nga, mga nakay na. Mao na hunahuna og maayo. Unsa man palabihon? Pagpili. Dili ni mukhaon ang kwarta kay nahiubos ka. O kuhaon nimo. Kay dako ng tabang nimo ug kang day Maris. Pero nasuko siya na ako. Ganun di naman siya makiksulti na ako. Ganun wa siya manawag na ako sa cellphone. Ganun nag-text-text man lang na siya. Bay RJ, kung nasuko pa siya nimo, dili siya mo tabang nimo eh. O kung siya katarungan, nga dili man siya makikita na ako, ha? Tingalig, naglikay lang siya. Nga tingalig, magpahungaway mo sa inyong mga kaiubo sa usag-usa. Unsa? Oh, dili ba? Dili lang siya makikita nimo. Tungkol kay mauwaw siya. Nga imo siyang gilugan sa kalipay. Unsa? Rudy, wa ko mangilog. Wa lagi. Kay wa magkamahibaw. Pero, bisag unsaon, gikan ni Kuya Hilbert, napunta si Day Maris nimo. Bay, Rudy. Salamat kay wa day akong problema ang kahimtang sa bata. O, aram. Unya. Nahuman naman ta. Asa ta paingon? Ikaw, asang gusto mo? Kung ako ang imong pangayuan o gunahuna, mao nga maayo tingaling na makikita ka sa imong manghod. Nga naman. Una, gusto ko makailan niya sa hingpit. Unsa? Gusto kong mahibaw kung asa siya. Wa ta masayod. Nga moabot ang higayon niya makapangayo bata sa iyang tabang, di ba? Ayaw na lang, Ara. Pero nga naman,
Hindi ko gusto magkasamok niya. Herbert, Pero sayod ko, nga bisag kung sang oras ha. Kung magkinahanglan ta niya, diligid mo balibar ang akmang tungod kay tahod kay siya na ako. Naibahusap siya, nga pinanggaw ko kay siya. ni ana siya. Nabalik na si RJ. Kuyog ni Rudy. Niyan ang kwarta nga akong na-withdraw. Ana lang na ni mo, RJ. Ayo. Diya na nimo. Kaya ito na panagana sa pagpanganak nimo. Dili ka ako gabaan aning kwartaha, RJ. Ha? Pahimuslan ko kining kwartaha nga gikan ni Herbert. Nga ako siyang napasakitan. Maris! Ayaw na ako na-una. Iya man naghihatag, pues. Ato dawaton. Oh, ikaw. Sige, dawaton ko ni. Hipusin eh. Uwa na ka mo kontak niya. Kapila na ko mag-dial pero dili makontak. Saan ko man, mamugos ko na ya. Asa ka siya din sa Cebu. Nindot kaayo dining dapitan no? Ni aday bagong restaurant din sa SRP. Oo, Ara. Duha na kinikaroon silang nagtupad. Paimos ta, samtang puki pa ta. Herbert, Yes, kini nga itong panginabuhi. Dili ta makatag na. Pipila ka minutos, tingalig mahagtos sa atong kinabuhi. Herbert, may mo ba ayo pag-una-una, ana? Dili ta magunaw na, apan kinahanglan nga mangandam kita sa kanuna sa atong katapusan. Herbert, Ug malanta mo pa ulit sa'yo. unya, asa man ta mga tug? Mo-check in tag hotel. Si kapusanan sa dakang kwarta nga itong nahutan. Hindi ka na to. Herbert, Pagkadali na itong nabalik din eh. Uwa na ta sa Cebu. nakigpamauli ka man dayon. Si Sir, nanawag. Hello, Sir? Asa naman mo? Balik timi sa among area, Sir. Mao pagtunggo sa fast crop ka magisakyan. Ya, ikaw, kumusta ka naman? Okay na ko, Sir. No problem sa akong gisabak. Hapit kay gignahin mong mamila. Yes, Sir. Congrats daan. Salamat kaayo, Sir. Bye. Mga naog na ta. Okay na. Naana ang kotse na to nga masugat. Kasi magdahong nga dikot siya ta. Herbert. Pakusgi ang dagan palihog ano makaabot dayon ta. Oh, I mean na. Ay, na may mga taong ninangan na eh. Ngano magana? Oh, na sila paingon na ng may pustis sa kuryente. Uy, hunong una. Oh, ano, namenda. Ay, madano na sa taas sa poste. No, atod. O, na boom nga sa gobyerno nga gigamit. Maminaw ta kung unsa day tabo. Gusto mo mapatay na ko? Ha? Mapatay mo na ko? Pero, dahil ito. Niya, mong tatay. Kanaw, taon diyan o. Ah, dili! Muat ko sa muna! Aran di na ko mapatay! Pwede mo na, oy. Siya. Prap nagdaan. Praning ko ba Ano mo na siya? Mga guys, bugas. Anong ito? Sige. Oh, Adik naman kayo! Mo nang adik na kayo! Adik ka mo na, Floyd! Mao lagi doon na sobra hasbisyo. Wala pa na ka ba Oo, sa no. mon? Nakane! Nga miyak ka ka! Agoy, wala. Bakit ba? Ay, kirig. naguna ang Ano? Wala. Buhi mo nung Ni ambak yun gikan sa tumoy sa poste. Perting pataya. Nakita ko. Napraning nakatungong batanon.
naginuktok man ka, Herbert. Berting ang akong pangan. Sorry. O, sa may gihuna-una mo, ha? Ang batanon nga miambak sa puste si Kuryente. Nga no? Usa kita sa gamot sa maong hitabo. Minta. Berting. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.